Ano ba? Dili lagi ta diri kay manguha tagbayabas tanan na. Sagot na gani gikaputi ang duha o. Ano yung pati ka sumpa man ni. Sumpa gani. Ano manguha tagbayabas? Taba sa mga hayag man din wa kang gimanguan. Naa lagi. Wala lagi nang isa mo. Namahadlo kay sige. Hindi pa mo agi diha. Gani dali na. Nga nagdali kay wa gani. Asa magasan? Asa ka? Nasa atoon dito. Ayaw jud pag-agi anak agi go kay daghan ka ayo diha ka nang na sige na nasaniban. Oo man. Labi na pras na naaman mo diri. Uy. Wa sa Wa dili ka be agi. Ayo ora sad me. Kana na igan juga kay puti ka nya. May kita na mo YouTube nya. Kita imong leads. Ito ni dis ang video ni Clary. Ano isang tamo totoo man ang istorya unya sa unang panahon pa man ha. Totoo. Maibgan lagi ka kay press mo o press mo puti. White lady. Pero kami nagputi ra ning sinina kay para di may maibgan. Ayaw jud pag-agya ng mangga. Liban may ka mo. Tuuna. Ala ka. Totoo man man ang istorya sa liban eh. Dahil aja Sige juga mo to. ate ko to away na. Asa pag wala oy. Wala na siya. Wala sa bugin mo. Gisa. Laki pa tuon gisa niya. Hindi agi jud ang buong. Ang amaw. Awang amaw. Di agis na may mangga. Ala. Awa na. Wala rasa. Awa gisa. Ala, tabanga dito. Oy, tabanga. Oy, ikaw may gusto niya. Tabanga. Tayo sa ba? Ala. Amen. Pagdali mo go. Sa tele. Dali maglaga. Agay! Isa. Ya. Buhay pa kasi. Uy. Iyo ko kunin. Tabang. Ano dere mo anak? Ibang anak ay. Ha? Kaya ka ano dere? Wala. Wala dere. Di kanin niya. Sabi na. Sa kita. Hamis juga yun. Hamis. Makatilaw. Tato pwede na matay. Pwede na eh. Pero ay lansa, kay Besin ori pagkatilaw patagbalik pa. Ako mo og grabe pagkasinaw kay Mimis kayo. Mimis kayo. Mamuls ba? Mamuls kayo. Tambis. Jisa. Si Jisa mana nang? Pakita mo pare kinasanipan ni. Pare ba? Pare, ayaw sa buhi. Dali kay dan na to sa ilang pare. Pare ba? Hoy, panguha mo pare. Sige magkagpurti na kapuya. Pare mi no. Pare me. Kapare mo. Kamura. Pare. Kamura. Pare mi no. Ilaw pare. Agay, nainaisan. Wala na lagi. Kuya sa boy. Kinsa ka? Huwag ko natutog ni Gisa nita. Nakukit pa nga yung ane. Di ba? Kuya, wag ko ane god. Amisag pa. Amisag pa ko sila. Tugal ko sila. Ikaw. Dala ka. Dari ko. Kagabugata god ane. Dato sa may kuwan. Siyo, abaga. Abaga. Pitch, kung ginawa ni Pitch. Bro, muka Saan ba? Ni ba ni? Nasa Niban. Nasiban og pito ka panukuan. Dili ko ganaan niya mo eka. Wala kay dak-dak. Lay dak-dak. Dak-dak, dak-dak, dak-dak. Ko ganaan niya kay batibog daw. Si Patingnaw. Anak isod. Wag gani kasi laro na ko sa dagway ba. Enak suloy batik na. Mabatay mo mga daw. Unsa man ako anak ni ay. Unsa man Nabali man, nabali. Breyo. Ayaw na yung tuyo ka. Ay, butang, ibutang. Ibutang. Bugay na gud ani. Ibutang. Wala na.
Di ko ganahan niya! Sama din tong Kami kay ganahan nimo. Oh, ganahan mi nimo. Ganahan mi nimo. Naon sama niya akong anak! Kusog lang pito ka espiritu. Espiritu nga dautan. Kami bahala na kay bahay kay mga pare man mi mga pare. Mga pare mi agtuwa na pag-graduate sa pagka-pader. 10 years ang pader sa Rio. Pader sa Rio. Oh, pader boyong. Okay kumbinto. Barugan. Pero pa may nag-tent. Tabalan na to. Pader. Mga butang kalma! Pare. Ay ko, ma'am, mas maayo ma'am, mugawas ka kay para dili masuhong ang among kanang orasyon ani ba? Ikaw! Bago na ni mo giyot ang bata! La. Grabe ni minsud niya. Uy, minsud. Lodo ka din? Dili ay tuwa na. Dili natin mo. Ikaw san? Gitorger ni mo ang anay! Di natin nood. Di natin nood. Gawas ma'am kay. Oh, amo ni tambalay. Apuin ka na! Apuin ka na! Oo. Ampuan mo. Ano na imo anak? Ayaw, taon. Gawas ang taon. Gawas among tambalan. Gawas ma'am kay. Kami bahala ni. Kami bahala ni. Amo ning orasyonan. Orasyon. Bay, itong orasyon na bay. Wala na ba? Siratan na to bay. Ako na. Ang sitana niya! Ako na una kay Christian kayo. Nagatumar ko Rubius. Kunyasa! Ako, huwag tang lagi ng gawas. Gumiti. Kunit! Agni pabura. Wait. Ako. Sama mo! Ma! Ikaw na! Grabe, orasyon ako, ma'am. Oh, orasyon. Tinugos ko nila, ma! Wah! Tambalan. Ditambolan, Ito akong anak! Wala! Anak siya dyan, kiss! Abi ko, pare ka! Nga, anong bawa ka? Pare, makaka! Init kayo yung balay. Oh, why aircon? Airlock ra. Nalagyan na sila plano na ako. Hindi mo, tinuod ng mga para. Wala, pare. Pare, may away itong binto. O, pare, itong binto. May kapal pa may dito. Layas! Layas. Mo, layas! Ako, nilaya. Hoy, pader! Pader, balik sa pader! Ka nasa nipan! Nasa nagpanak, pader! Saka! Nasa liban? Hoy, pader! Saka! Pader! Nasa liban, nasagda. Inaok. Alsa. Ayoko ko na yung gulating! Masaliban ka niyo! Ano ka, oy? Pare ka! Di ana na koy. Yang ano yung bola ka? Ke! Orasyon. Katawa ko na bon! Yahat na natin yung hulong! Kaya ka! Hindi ata yung hulong natin! Isa din ba? Lawas ka na ka, Jubiga! Ibutang! Ibutang sa ano! Ang cameraman sige. Mahawak eh! Pagdayaw na ay. Bantay ba Pagdayaw. Hilong ko. Ang kuwan ko ba kay sakit kayo lagi.